Di paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Anya, nadukaw tinaglakwam itinatan. Ay, wine, tuyan. Ay kanayon lakit din nakasta. Ay, malas ko nga raw. Anya ita. Ay, kitagmulat naman na. Ah, Tulungan na. Tapno makapagmulat naman na dagaw si Timapay. anya. Apay ngay, ada kami dito nga agsasyat maray. Sige maghayam data, Kapitan. Ay, buk-buko na mo tenday ka one bottle nga arak. Dakal nga binte, barikot ka, Ha? Kapitan. Ay, dakit! Ano kaya bakit? Danggayan nakngaw minaw. Yay. Kasano adang gayan kakit awan parikot ko? Ay, naimbag ka pa, Kapitan. Ah, Ngam siya. Ay! anak parikot mo ay maray. Ay, parikot ko ni Badaw. Napukaw na 20 kwarta may. Ha? Tunggalagla ko kami tinatang ibagada na po kawan. Matak man iti may sabuti nga arak kagawat ko anang. Inumam dito tersina, wano yawid mo. Yawid kao, tagdayak balay nga ginaom, porsiptay. Apay, ada ka di mo't parikot mo. Na, masapul ka di pa'y nga adda parikot ti taaw, santo uminom iti arak, kagawad. Dinamag ko laang mo't tanga men, kasta ni Marito yang ita. Umin inom iti arak, tatakal ka no ti parikot na. Nakadlaw mo't siguro Anya ti kayat mo asawan. Kahit no adda chicks ni tata ba daw? Nakita ki di na minsan. Anya, ay soso. Ay, iso mo't lagayam. Ay, kagawad. Di yu ibagbaga asyak tin nakaibagay iti dayta. Nagagat mo't ni pari ba dong nga agmula-mula itinatnatan. Kanayon na nga agmula, kan agapit itinatengda. Ang anyan, kanayon kano ang mapukaw, di paglakwan na. Aha. Anya, imposible mo't daytan. Amok ni Paribanong. Anda chicks na dayjay. Amo mo't lagayam. Ngam apay adi mo ibaga. Ay, kwa. Ay, bayan ta ni Marito yang ti makapanagnak. Anya, Ay, narigat ti makibibiyang banang. di mo lakot bagbagaan de kumparen. Aha. Laklakayan, bagbagaan. Ay na, kaasimat ni Marito yang nukasta. Mayat tapurman ita, dear Badu. Magustuhan ka di mo't laeng, may dirla dileng. Ay na, Rabin, ngam nakasunglass kayo. Nakapuno kayo iti purong, kan nakachaleko kayo mat iti Ay nangisi. na, anya akayaw. Kakunam kumalatan, may der. Nakapantalon kayo mat iti nalabaga, kan ambel ay. Anya, bagay ko mo't laeng. Bagay mo, dear Badong. Sakit, nakakalugong ka pa iti kayabiyam. Ay, agyaman ak may dira. At adagin mo po kayo. Ay, isti. Kanak ko Badong. Ay, ay, agyaman ak itidakkel may der. Ada ka di kwartam dito. Uray 5,000 kung ano iso. Ay, ada Basta sika, may der, may love. Day takot di kayat ko kan ka. Love Badong. Sige, nayunak pa, itiitid cooking ka. Tinawagan nak itilap. Yeah! Thank you, love. So ulitin. Ala kayaw, anya tararamitin nyo di tawi. Warap, ada ka mo di tayo. Wala kayaw, anya tararamitin nyaw. Ay, Agam amo kayo ka din.
Damagag man. Single ka di pa ni Badong. Ay, wine. Ayun, pre. Single to'y numaw. Tamay sa akon abalaw, may death. Ha? Puno ka di ti ibagbaga to'y kadwa manong. Itatawanan ni Tata Badong. Ibagak kin katipod now. Kinuwad na asawa tayo jay. Anya? Sana pud no abalaw. Lang sutan naklagayam day dyan lakay. Isuanuan niya man ti bagbaganakin ka. Di mo patpatsain. O sige, agyaman nakitimbag ka manong. Sakbay amala daw ti amin. Likli ka mo ni Tata Badong, Lady Lane. Diyak nga rod maliklikan. Kaiso ti umay ditoy manong. Ay nagsapa ka nga na dito tirsina ni Kagawad, pare ba daw? Wan paray, tag bungarak man pay. Huwag ngagpaisaw. Buti mo't nisagsang mo, pare. Ingatan ko, ti kakaiso na anabat-bati a kwartak paray. Kasla na puyatan ka, Pudno paray. Napana man nakidiskap. Eh, napan ka nakidisko? Mayat, Apay akitain na nga iti pangato ken pababa paray. Ay, makuna kumaana ka western cowboy attire ka. No adalalat abuts mo. Ken ada still to na. Ay, masapul pa ya. Masapol nga da boots na, uno still to. Anya, Ay, dito iti bagakin ka payong kapatid unli. parintay. Ay, agbalbaliw ka kay din, still daw. Ay, still pare ba daw? Maasyan ka iti asawam. Ayan, des nga pulo aribo a pisaws nga itad ko kan ka ba daw? Ay, pasensya ka la kumantuyang. Nahold apak. Anya, ay sana ka mamatay. Ay, patsin na kumaato yan. Maasi ka kanya. Ay bayadam day jay. Tainutang ko day jay kwarta. Anya, No awan pagbayad mo. Ing kaumutang iti pagbayad mo kanya. apay di na kaya ayatinain. Di na dungdungunin aya. Yaha, dula amin. Si Kati Rumbang apag salud-sodak iti kasta. Ha? Di na ka din ay ayatan ba daw? Gapo tabaket akaun. Apay mo takasta ti saludsod mo. Gapo tamaw. Adda babaem salbag ka. Anya, Ay, marikwanang. Talaga parikot ko ni Badong ka. Ibarbarda kan, kan sang-sangitam kadilatan ti parikot mau. Di ka mo daramid akin ni Badong ka. Marikwanang. Tinasayaan. Mapan ka kindi ti ayan ti babae na, ta ibagam nga da asawa ni Badong, kat si kada ita. Kat ibagam aliklikan na kuma ni Badong mau. Ay, maripunidip. Bagam nga da babae ni Badong ka. Kaslang dardara ka na yun to'y pusaw. Mabiit lang. Ha? Si kakadin ni Ladline? Sino kayo, Nana? Tesalod-sod ko tesong batam. Si kakadin ni Ladline? Juan, siya, apay ka di, Nana. Ha? No kasta? Si kati pang pangtadan ni Badong ko iti kwarta? Isoblime ti kwarta nga inalaram kin ni Badong. Anya? Sino kayo, Aya? Siya, ti asawa ni Badong. Bakalan ka no, demo isoblay? Ha? ay ito yan. Anya teraramitam dito. Ay, agawitan. Kunayo amay sang kayon abalo? Ha? Lastog kayo gayam? Ladilain. Anya? Imbagam amay sakan abalo ba daw? Ha? Salbag ka! Delikado na ito yan ang Kyle. Ay, apay adelikado. Ninana to yan. Rinaut na ni Lady Lane iti pagdagdagusan na. Ha? Kakaasin ni Tata Badong ang mga anawa. Apay nga ron adi mo tinulungan ang naganawa. Dakam mo tinaramidak. Iso nga imayak dito yang Kyle. Ay, agsubli ka. Ay, ingka anawaan ida.
Ang mga numayraman na kabakalan ni Nana Tuyang. Anya, ay mapantaman adwa. Nasaysayat pa ang kail. Sa payawan matataw iti dagos ni Ladilay. Ang yaman na, tata kayong kapitan. Ay ladilin gayam tinagan mo. Mapanak ko magtrabaho, hindi may nakrinaot ni Nana Toyang. Ah, Asawa ka nun ni Badong, isubli ka nun ti kwarta kan kuana. ay nukas ta, pud na nga day alam a kwarta ni pare Badong. Pudno, kapitan. Ngam kinapudno na. Binilindak lang, kapitan. Anya, Nagbibingayan mi ti kwarta. Saan asyak tinangala amin? ay kasi ka nukas ta. Ay sumapol ka nga minan iti sa bali a pagtrabaho. Saan ati pakaisagma kam nubilan. Ay sus, adaan mo ka na sa isayaan. Disinti at trabaho, no? Kayat mo. Kapitan. Masyanakan ka. Numabalin. Jak kayat adag iti agtutubo akasken ka. Di agtrabaho iti kasta pagserkan. Wen, kapitan. Kaya't kumati pumanaw iti pagtrabaho. Nasayat. Panawanin tapno agbalbaliw ka. Wen, kapitan. Katagyaman ako na ikada kayo. Imunan da tatabadong kang Nana Tuyang ang nagaway dang kail. Nasaya at inyawid ni Marituyang. Kasanungay no sublyan ni tatabadong ni Ladilay. Sanin, tulungan ta nila dilin ang makapanaw iti trabaho na. Anya? Adaan mo, kasapulan iti sales lady. Ijayan, ti pangipanan ta ka nila dilin. No, kayat na. Ay, salbag ka ba daw? Ipadpadawa mo kideng ti kwartam iti dayjay aladilain. Ay, uston to yan. Di mo pilitin na sobrang tinted kang. Anya? Basol kaw. Basol kaw. Tasyak tinangtin iti kwarta. Laklakayan ka, babae raw. Sana balay. Kwarta lang, dayjay. Masukatan tubod lang. Pangalaam nga raw dit isukat mau, Kat agmula kumanin, Anya? Ay, sikante ang mula. Di nakiramraman dita. Anya. Ang mga numapan mo manen itay ti paglakwan tayo ti babae. Ay, sana. Agbalbaliw ako. Mamati ka kumakanya. Fix man. Maray, bumuludak man iti 5,000 a kwartam. Pangusaram aya. Pagpuunak nga agmula iti natang maray. Ha? Ilasin kumutin ti mulak. Ta ilasin mo't ni Badong ti mula na. Anya? Sayang lang ti banog kaw. No itid ng tumulang iti babae na. Sa bagay. Adakan ka na ita, Marituyang. Sige, pautangan ka. Ay agyaman ak maribanang. Sukatak tumulaang no makaapitak iti natang kaw. Suklayan nakman kay di maray. Anya? Disidido ak itan nga agmula itinatang. Kan nagbalbalew. No ikarim lakit di adi mo ulit ang tinaramid mo. Di sige. Agpay sumaray. Pautangan nak. Suplayan nak. Gamit ti may sa kondisyon. Siyak ti mangilako kadag iti maapit mo anatag. Ay, wud maray. No problem. Numalako kamen. Sakto itad mo, tibingay mo. Ay, wud na. Sigurado ka, maray. Nalawat ti minulam ita apar. Ay, wud na paray. Tapno adadun to ti maapit ka. Inton sumarunaw. Kita ba? Ang mga no adamanin papanam kat ibagam ang mapukaw ti paglakwam iti natang. Ha? Kaasyam nito yang mau. Lakay kan bakit kayo? Ay, wud paray. Tirumbang kahit agtinulong kayo nga agasawa. Paray! Tinapudno na paray. Inkarit mo tayo ni tibagay. Ngagbalbaliw akaw. Nasaya at mayat day ta pare. Ni Marikwanang tinangala amin itinatang ma'am. Wento yan. Disposer ngamin itinatang. Timay sa kabagyan na. Isumo lagayam
Antoy, intid na kanya kung ti kwarta abingay ikaw. Awatan. Ha? Agpaisaw? Ay nagaduday tan ngay. Ay, kitwin nakachamba na tao may. Iti mayat aprisaw. Bayadam nga rudan ti kwartak nga inalam. Ay, saanin Masalam amin day ta kwarta. Idulin mo. Ay, badaong. Naamiris ka arumbang agbalbaliwak mo tayo. Tuyan. Ha? Pakawanan na kumakadagiti bidot ko. Idiking ka. Ay naagyaman akbadaong tanakaamiris kamutlaang ngayon. Wan, pakawanan ka. Ket sapay kumatatong palom ting karaim. Ay agyaman tuyan. Ni Kapitan Enteng! Inteng! Ay, Inteng! Nagrigat kalakit din aringan aya. Ay, Bigat gaya man. Ay. wen, bumangon kan taing kaagdigos. Sakan tumapan agtrabaho. Mga anak pa Ay, uno iturog ko biit. Ay, nabalo na tan kansan Ay, kuwa makaturturog nga ron na tao. Ha, kunam ariingan ka masapa, ngam inton riingan ka di kamot bumangon. Naglamin. Agidadang ka man iti danom. Ay, naglaing kan. Bumangon ka, tasi ka ti agidadang itidanom apag digos mo. Kwarog, nagadugayam dagiti taraken mo akawitan amanaw. Wain, antibanang. Gumatang kayo kaday. Ay, wen man, tay nalaeng ngagtarao kiti parbangon. Sige, agpili kayo lang di tayo tikayat siya, wantay. Day taman may saan nakabaod. Mayat data, nalaing agtaraok data, antay. Napigsang agpaiso ti taraok na. Sige, bayad akon, kwarog. Nangalaam ngay matitakawitan amanok mau kabadaw. Ay, kay ginatang ko kinikwarog amaray. Idagsapa, nakitak mat ni Maribanang. Anya? At damat awit na akawitan amanok. Naggapon sa dita balay ni Kwarog. Swerte ni kwaraw. Kada gumatang iti manok na, maray. Wen nga rod. Mayat samot no agtarakenak mat iti kawitan. Aglalo no pang sabong, ay ado ati gumatang, maray. Ay nabadong aya. Nay, apay manay. Naimbag pa'y day tamanok taiso akan ayon tap aprosam. Manok lang, pagimuna. Sana kasta ti kayat ko asawang salbag ka. Anya nga ron ngay. Mabaybay among tibang kagtaga po'y tiday tamanaw. Di ka katagmula itinatang taiso pa'y apagkwartaan ta. Agkwartaan tamot lang, dahito'y amanok. Anya? Iso nga'y tritrin kaw, na mapankunto isabong, nukas kasanaw. Anya tiramitay, kantay. Alaam da ito'y pinaaramid ko a wire cage para iti manok. Uy, mayat antay. Ikabil mo ti manok akawitan iti unag na sa mo ibitin. Ha? Pangibitin na kumangay antay. Di taas si dagtitawa ti silid me kan ni Inteng. Anya? Napya nga danto agtaraok inton parbangon kat mariing ni uncle mo. Ay, kasla nga bin mantika amat maturog. Yay. Ay, nagpigsa mo ti taraok na day ta amanukan. Mayat Inteng. Makatitilang mo iti lapayag ti taraok na. Maikawa Iso nga inalak day ta amanok tapno adamang riingken ka. manok. Iso ti pangriing mo kanyak day ta amanok. Ay naumakmeten amang ririingken ka Inteng. Anya nga ti sirbim nga asawa no kasta. Ay makamukan. No di ka pa'y lamasapa abumangon, makaamukan itibiyag mo. Kita, manood na sinyalis na day ta akawitan mo, paray. Ay, kukwa ni Banang day ta. Ay, uray kuko ni Maribanang, paray. Kita, no da sinyalis na, mga bak iti sabaw.
Apay. Mamalad ka iti sa katimanok kaya? Kita aglang ti kaliskis day ta sa katimanok. Pare. Sige kita. Sige. Mayat pare. Ada sinyal na. Mangabak na itaw Mga bak. Ay sus, mayat Mamati ka kumakanyak pare. Mangabak to day ta. No di mo kaya't nga isabong day ta. Siya kaun, ti mangisabong pare. Ay saan Siakon. Padasak man ka agpaiso. Ay adala kong atadi ti manok kagawan. Tade, ay tsaka mo day ta. Ay ikabil iti saka ti manok. Sakbay nga ipalot. Amukon. Ngam awan lakok akasta, kapitan. Ay ako dirak ko ba? Ay igatangan naktuman no agpurchis ka. Ay, wala. Ay agyaman na ka. Mano nga iti order yo ko ma. Dua atade ti i-order ka. Sige, kapitan. Nagtadumutan day tatadi ang kail. Una, ipalot ko man ti kawitan ang manok ni Antep. Anya? Ket no alarm clock yun day ta. Di ka tagtagari. Di may bagbaga ti plano nga ipalot ko ti manok ni Antep. Anya? Naku na kanyak ni Paribadong nga dakano swerte na di ang manok. Aus? Barang mga baka agpaiso. Adan to kwarta. Awan kas iti ipakadampay anga umuna kini antay. Sanad. Sigurado adinan to kayat. Kasanungay, numaabak ti manaw. Wano matay ang makisabaw. Saan siguro? Mamati ak iti imbaga ni Paribadaw. Ay, swerte numangabak ti manok mau. Gaputa adda sinyal na. Sarap ko ti manok ko iti pagpalutan. Paday ka. Sige ang kail. Ala, nagbilang kay titalo sa mo ibulaos. Sige. 1, 2, 3. Ulos kong ti manok ko. Sige. Tira! Asus, asyak ba't ti suplagan ng ti manok? Asus! Tumaray kaya ang kail! Ina, matayak sa banang. Ay, agdal na ka man intaing salbag ka. Nagkuna ngamin kan kaamapan mo ipalot jay kawitan. Ay kuha. Inggatangam itinatiran kan natadam atade. Kaya't naasawain isabong mo. Salbag ka. Ay kuha. Di mo akit ti kalaban na ti suplagan na. Sakmitan. Si kamatla ang tinangusaran ti manok iti tadi na. Naimbaglagan ta basit lang ti korit day tadi kanya. Ay, gunggunam Just kiday dya manok mo. Inton ko na. Ay, di mo pagpupudutan ti manok ko. Ipalot mo iti kaldero. Padasam intay. Ha? Siyak ti makalaban mo no aramidam ti kasta. Kumusta nga iti gurong yung anataman iti tadi ang kail? Ay, mayat metan. Swerte kayo Tasaan nga iti urat tinatamaan. Ay, una. Natayak ko man ita. Ay, jak pagharupan na builtaan na kayo ti manok yaw. Ay, masurunak nga rin. Apay nga ilaban dak nga awan pa'y training ka. Kuna siguro di manok yung angay. Hindi pa rin ba doon tumit? Kuna nang tumit aswerte. Swerte ka tikas dayan. Malas Anya ti plano ba daw? Mapan mo isabong tamanok ma? Pampanunutik nga raw. Ang mga nukas la ka magkin ni kapitan. Sa bali ti manok ni Parinteng. Sa bali mo't kanyat. Anya, Iso at rinig agaw dahito yung manok ka. Para iti umadanay na laban na. kita ang mga nusi kamot ikamaton day tamanaw. Ay, ila ko mo dyan manok mo. Anya, Makatitilang itilapayag, titaraok na. Palsiitak to pa. ay agtal na ka intay. Ne. Gapula agta siniplagan na kaday tamanok ko. Kasuron mo matan. Mabwisita ka, mangkit kita. Adayo matkat asiplagan na katimanok.
no di mo napan insabong ijay sabungan. Naa. Tidakas na, kinabilan nyo pa'y itilandok kan natirad atade. Ah, Kaya't naasawan, talaga nga ipalot mo ti manok ko. Katawan bibiyang mo, numatay wenno saan. Salbag ka. kasano ko maama ko no matay kat swerte nga ron ko na ni Pari Badong. Mamati ka, Mike. Ay, dandani mairubon ti manok ko. Gapo itinaramid mo. Ha! Jack in nala ti manok, tapno isabong mo. Naawakam! At dapay lakom di ta atare ti manok kagawad. Awan ka ba dong? Nadidigra akon iti napasamak ini ka ni Kapitan. Iso adya kon gimat gatang. Ay na, sa bali mo't tigasan ni Pari Inting sa bali ak Mike. Kan saan lang nga dayta? Kasi dagiti manukyaw. Anya? Di kay kadimasyan kadagiti manukyaw amat matay iti tade. Nagdamot niya itadi ti manok ni Uncle Inteng. Anya? Patsak nga iduldulin na pailayang dayjay. Isunti buludin niyaw. Ha? Tapno sana na masapul agumatang kayaw. Ay, kwa raw. Uri sa anay. Kasi nga agpaiso ti manok ko. Ha? Jak pa'y magkayat ang matay ti manok ko Ha? Iso nga isabong ka, nga wantadi na. Yay. Naimbagta nakita ka dito'y maribanang. Apay, marituyang. Ay, ni Badong ko. Insugal na amin na kwartame. Ay, Diyos kay. Ay, dayta asabungan ti manok aya. Ha? Tapno ang mumaray. Adu kami ngagparparikaw gapo kadagiti asawa mi aman nakisabaw. Anya? Ay, ibagam kin ni Kapitan. Ay, katanda amin asabungan ti manok dito'y barangay Kabildatan. Ay, just kikid, ay. Enteng. Apay nga intulok mo nga adda sa bungan ditoy. Ah, Di mat idi pailaan nga iparit dati kasta. ay, ano awan lisensya na. No ada ka mabalin. Oh, Anya? jak mabalin nga ipare, tagbaybayad da. Ay, agpapanpay no kasta. Amom ka ding agsangsangit ni Marituyang, ta insugal ka no ni Pari Badong ti kwartada. Anya? Iso ano mabalain, di mo palubusan ti sabungan ditoy. Ay, Ado da Marituyang agrekreklamo iti dayta sabungan. May sapay, kasla saan anasaya tapag balin ninyo kit din nga ay ayam laang ti biyag dagiti manok. Nang runa ti pinnatayan alaban dagiti manok, babaan iti tade. Awanan ang kail. Awanan ti gumatang pa'y kadagiti manok kao. ay, pag kunaambit nga awan ngay. Pinagsardang imot nga mina namin na sabungan di tawi. Saysayat no kasta. Ang ti ado ti agreklamaw. Ha? Kaya tayo man kan saan, may samat la day ta akita ti sugal. Eh, Jak kumaiparet, ada mo dagiti nagreklamaw. Iswa, sorry. Ari ko anang, arakin pulutan man pa'y di tayo. Mabiit laang. Oh. Antoy. Adyapay. Manyapay tikayat mong order paray, para king ka. Ah, Bagam lang, da siya ti makaamo paray. Eh. Ngam, ada kondisyon na. anya kondisyon, pare. Marikwanang, ilutuan na kami man pa iti adobo ababay. Katuan kabadong. Ngam, adamot kondisyon na. Ay, katuan mo ta, maray. Uray manaw ti bayada. Bagam ti kondisyon, pare. Madamdaman to daytan. Kastoy paray. Palubusan na ka mga ramay, iti palutan, iti igit ti karayan. Umay kanto makisabaw, sikreto talaan kumaaparay. Ay, loko. Dayta ti kondisyon mo. Ay, no pwede. Anya, Uray anya ti aramidan. Jak ipalubos ti palot dito yung ayat tuyo. Ni Kapitan Enteng.
Ay, umay kayaw, marikwanang, maribanang. Sige, Marituyang. Irugi tayong ti agay ayam iti bingo ko kumaray. Muntoy ti bingo card, tagpili ak iti card ko, maray. Adtoy, Maribanang. Agpili ka nga raw, no anya ti swerte dita. Na, agdayamot kasta. No siya kumporme lataditan. Aw, anta kay man dito yan. Ay, kwaraw. Di kay lamabain mo't ngagsusugal dito itangal daw ti Domingaw. Kwarog, pang-aasim di mo ibagbagakan ni Uncle Mau. Apay ngay takalaan nga simbang pa ituyan. Ay, badaw. Nagsusugal kayo man ay nga kukumaray. Sana sugal. Nagayayam kami lang iti bingo. Ay uray kunayo ngay ayam. Tapos pustaan nyo, Mike. Punaw, at napustaan mi nga kukumaray, ang piso-piso lang mo. Urayan niya pa'y tisasawan. Sugal lat na dayta. Kunayo, mapang kayo makimisa y simbahan. Ngam kalpasan ti misa, mapan kayo mo tinagsusugal y tersina ni kagawan. Di ka kumunkontran ba dong? Kakakaiso na pagliwliwaan mi lang dayta. Dalano ti kamuti di barangay hall, nagadaw. Aya, No, kaya't mo mangala ka iti imulam. kat mo na. Naimas ti bagas na dayjay a variety ti kamutay. Ay, mayat nga rod Nukas na, inak nga rod agala. Ay, wala. Tapno mapaadu tayo mo dito'y dagita a kamutay. Nangina ti kamuti ta, kung na yun sa. Wala. Nangingina pa yung may sakilo a bagas. Ay, pudno tayo tangkail. Isu nga agmulak mamit iti kamutay. Ay kunakon, Kwarog, di mo ibagbagakan ni Inting tinakitam a panagsugsugal mi nga kukumaray. Ay, usanan tay. Umayak lang agala iti lanot ti kamutay. Ay, intan di barangay hall. Nay, apay Inteng, Ay, mangala ni Kwarog iti kamuti nga imula na. anya, Mga no kaya't mo matiyag mula ba ng ibagamlaan? ay masadutak Inteng. Awan oras ko para itiday ka. Nukasta nga ron. Itid kulangan ka ni Pari Badong. Awanay, tibagas ta, tuyan. Bumatang kay tibagas, intun madamdama. Anya, kano awanan kwartata ita. Anya, awanin ti ornong ta, kwarta. Awan ko na lang rudan, naibusan. Insugal mo ti kwarta. Sukatakto no mga bakak manen iti binggaw. Anya! Umayak man umutang iti bagasyo, pare. Bagas ko na. Uwan, pare. Insugal nga min nituyang ko ti paggatang may. Sa dino tinakisugalan ni Marituyang. Inagsusugal na nga kukumaray, pare. Anyat kahit mo asawin pare. Ni Tuyang, ni Marikwanang, kay Maribanang, taluda nga susugal. Ha? Sa dinaw. Ijay tersina ni kagawad, pare. Ay, Iswa, pabuludan na ko na, pare. sige. Ikang ka, iti kagudwat ka man. Ay na, agyaman ak, pare, Ay, kasaritak tuman ni Kuarog maipapan iti dayta. Hey, sana maiparbang dayta nga arami din da. Swerte ka na panimutang abadong. Agyaman ka. Ta nagpautang ni pare inting iti bagas da. Un nga raw, ay adapay lanot ti kamuti dita. Why, libre ka no dayta. Iswa na nga lang mo tinay, iti mulat. Agit itadagayam iti libre alanot ti kamutay. Why, iso nga, agimulat naman ba, ijay bangkag ta. Kamuti lang dayta. Asino mo nga iti gumatang? Ay, just kikaki, di mo ito yan. Siyempre, ada gumatang Di mo lalangan ti kamutay. Tado ti nagbiag, iti kamutay. Agsusugal kayo met kano nga agkukumare. Anya, sino tinagkunakan ka? Ni Kadi Kwarog? Saan? Ni Pari Badong, tinangibaga kanya. Ay saan na pudno dayta, Inteng? Saan? Kat no insugal kano ni Marituyang ti kwarta na.
Iso siguro lang ti makisugsugal Na, kahit mo asawan, saan kayo akaraman ka ni kagawad ko nang? Ay saan? Ibaga nakit din nga agsusugal kami kada marituyang. Sa paila ko ba? Tagsasaw ka itipod na. Maray, pudno ka di nga danapanan ni Kapitan. Awan ita dito'y niintay. Mabalin tayo ti agsusugal manan. Ay na, sapay awan kwartak ita ko kumaray. Ano kayat mo? Pautangan ka pa ilang iti kwarta, marituyang. Ay, wunmat nga agpaisaw, marituyang. Ay alaman nga rod marikwanang. Bayadak to no adda kwartak. Sige, pautangan ka. Tapno makapagsusugal tayo manen ita. Agyaman nak marikwanang. Mala, pautangan nak nga rod iti 300. Mabiit laang. Adtoy. May isa, dua, talo. Talugas ta pisos da ita. Maliiwan nyo man no sa dino ti pagsusugalan da marituyan. Ha? Amuyo ti may papaniti pa nagsusugal dang kail. May bimulod ni pari ba dong kanyak iti bagas? Kuna na nga insugal ni marituyang ti kwartada. Anya? Kano ije kano tirsina ni kagawad ko nang. Ije kano ti pagsusugalan da. Awan da ba? Imalis na siguro ang kail. Bayan niyaw. Tapali iwan mi ida na imbagang kail. No makita yaw. Ibagayo kanya ka dagos. Arigla daw ang kail. Waraw, gatangum anday to'y lakok abagas. Anya? Awan nga min kwartak. Ang asim kuma at agatangum mo. Amang ano day tamo te binulod ni tata ba dong kinianggal ka? Ha? Ila ko yaw tapno at dalang pagsugal yaw. Ay, ipulong kayaw. Anya? Maray, gatangum anday to'y lakok abagas. Ay masurunak lang iti dayja kwaraw. Ipulong na kanaw. Anya? Si kanti manggatang maray. Uray 50 ti may sa kilaw. Ay, katun amokot nga awan kwartam. Pagpuunak iti sugal. Di mo pa imot na bayadan kanyak di 300 nga inutang mo. Minton kwanton maray. Pangasay, awan pagsugal ko ita. Ala, maawatan ka, maray. Makumi ko mga agmula iti kamuti ibang kagta. Awanan ti bagas ta. Bagas manan ti bagbagam. Kasanaw kay na ibus mo tinadagos ti binulot ko kang parinti nga bagas. Ha? Lukas ta, inibos mo aming nga inloto akinan. Ha? Ay kwa. Apay, anya ti pagkitkita am kanya, rawang. Apay nga rin na ibus sa dagos nga iti bagas ta. Ha? Ay ingagdis kita iti bagas. Aon may santan. Gumatang kamanan iti bagas ti kamutay, marikwanang. Kamuti mo't nga agpaiso dagita. Nangalaam ngay. Ay di mong damagan pa, no sa dino tinangalaak, maray. Gumatang kaan. Sige man nga ron, maray. Gatanga ka amin ang dayta. Sangapulo a kilo amin day tao, maray. Nabayag, ajak nakaraman iti nalungta bagas ti kamutay. Ay nahimas day ta, maray. Madlaw ko nga rod kat kasta. Angam, kaslamot na ganos. Sana balay, tinaskan. Makaraman ka iti kamutay. Sige, ilakok tumot ang tinatduma. Tanarigat no ka nagkamay. Sige, oray dito o nagtitersinak nga agsusugal tayaw. Wala, maray. Sana balay, mangrikupak ita nga aldaw ti Domingaw. Nasaysaya atan ti kasta, marikwanang. Mala, irwar kon ti bingo cards. Tamang rugi kayon ko, kumare. Sige, kukumare. Di kay agdanag. Taawan ni inting ita nga umay. Napanandaya. Ay, ada na panandakan ni Kwarog, marikwanang. Isa agon daway tayo ita. Wala.
Nagmayat to, pay da ito'y apagliw-liwan tayo. Nakarikap nga agpaiso ti Teresina. Nga madamot mangmangag iti unag akaslagay ayam iti binggaw. Wala niya. Ay, sabalin sa mo ter aramidan dan. Anya nga ti aramidang tangkail. Ay. Tukom ti Teresina. Tamang lukat ni kagawad ko na. Matong palang kail. Kagawad ko na. Namuming ata kayo di taunag. Ilukat mo kumati Teresinam, kagawad. Kagawad ko na. Ni Kuarog, ay kasano tayo itan ko kumaray? Sige, ilukata mo ni Kuarog, marikwana. Kasano ngay nung makita na kayo dito eh? Ay, aglumang ta dito unag maribanang kartingam. Sige, marito yan. Aglamang ta iti sirok ti kama ni marikwanang. Tapno saan data makita ni Kuarog. Kagawad. Ay, umayon! Aguray ka laang dita! Anya ter aramidan niya di taunag marikwanang. Ako kapitan. Di kayo makapaglibakan, kagawad. Nangagmitay nga agaayam kayo iti binggaw. Sa dinutayan ni Banang kan ni Marituyan. Ako awanda ditoy. Wen, awanda ditoy. Di kayo glibakan, kagawad. At da dito'y dananatuyang kan antibanang. Amumi da ita. Ay rumor kayo dita, Marituyang! Banang! Oh, kita ma. At da sapatos dita sangot iridaw yung kagawad. Di so adi kayo makapaglibak kada kami kiniang kalindeng. Mabigbig ko na gito yung kamuti Kamutik na kita oy. Anya? Ginatang ko kan ni Marituyang dagita. Ay, pakawanan na Kuarog. Siyak tinagtakaw ka dagiti bagas ti mula makamutay. Awan ngamin kwartak apagsugal kaw. Makita yun na itaabunga ti panagsusugal yaw. Ay, suray, kapitan. Nailaw anak laang. Ay basta pula maamuan ni pari badong day tayo. Anya, Gaputa jak ginatang tilakla ko yung kanya kabagas iday. Tinakaw yun ti kamutay. Ay, nagalasin ti aramid mo nanatuyang. ay, Kit si Kamat, Banang! Ah, Asawa na ka ti kapitan. Inayon mo ti bagay, nga agsugan. sorry, intay. Ay awan ti agas ti suri. Ay, Agbalbaliw kayo. Huston ba daw? Huston ka siya na kumain. Mangibabain ka. Agasam na itang aramid mo ngay. Pakawanan na ka, Dain. Santo na maulit pa. Kapoy iti tayo tabinggaw. Masorsorom tagtakaw ka nagilako iti inutang tabagas. Kaptulaga na pagbinggaw. Badaw. Buntay man tayo tabinggaw. Tagtada kay tinagpinaw. Ayawanan ti binggo tayo kukumaray. Pinuuranan ni Badaw. Kasta. Ay, kasta unay at tigirgir ko. Unak nuuray siya kit puuran na. Ay, unay. Ay, iso ang nadidigra akong kukumaray. Kun indarum nakpay ni Kwaraw. ay, ladingit at tinapasamak ko kumare. Kunak nga men no awanan da inting kan Kuarog iti daydi nga aldaw. Ang palpaliiwan da tayo matgayam. Anya tet mo kwara. Multaan ta ni Marituyang mo no? Saan ko napagmultahan ng kail? Basta kari adinan ulitin ti naramid na. Anyat makuna Marituyang. Ay, agyaman na Kwaraw. Wan, ikari. Saan tun ama ulitin aramid ka, Kwaraw? Kain pa nga asiyo ta isardeng yuman ti bingo-bingaw. Ay si Kamari isardeng ma'am. Uray dagiti kukumarim. Wan, Kapitan. Nagsasaritaan min dayta. Talaga nga isardeng ming ti agsugal. Imbes nga bingo-bingo kay dita. Ingkay kit agmula iti kamuti tapno ada apitin nyo.
Naimbag nga aldaw, mga kabarangay. Handa na ba kayong sumakit ang tiyan sa kakatawa sa mga bagong problema ni Kapitan Enteng?